Ika ko rin pakuoton. Kay dako ko na kayo. Na sod? Na lagi sod. Ko ta. Mga mo makagpapakan ka. Napukol ka niya. Kariwa ba kanilupi ka manok? Kariwa ba? Luoy naman. Oh. Gamay gid utok to. Huy! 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 Nawa ka dito po kagat ay. Isda isda. John, dali ba kay kuot na kidako-dako ni. Abi kay dako. Ako apo ko no, apo ko ton. Ikaw kay may kay kam kuot dali ba. Sa pagdala man sa ko, di ba dutlan? Bro pugag kasagod hundoy-hundoyon ba. Pamuro. Oh, chap chap chap. Yo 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 yo. Ika ko rin pakuoton. Kay dako ko na kayo. Na sod? Na lagi sod. Ko ta. Mga mo makagpapakan ka. Napukol ka niya. Budlat lang naong mo ay. Handos lang ba agresor? Sige ko, dagay ka rin isa ara. Mga mo makagpapakan ara. Kuya mo mag-itingan. Ko ta. Lagi. Ite isa ara. Na. Kay, na may suot. Ko tagaw. Padali ba? Yo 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 yo. Na lagi. Ay hadlok mapakan kay kanang ang kanang ang atong naong palagnas. Usa ba to? Ah, una pre. Ay pangamong. Mga mong Papalag na sa iyong naong. Unsa lang kanina nga. mga mong mga mistisohon. Ayaw mo pangamong kay kaliwat ni Katsila. Go, brothers, oh, brothers. May Ah, na, di. Katsila! Wah! Karon maglibog mong ginarong kalaga. Napakon. Yeah, believe. Maglibog mo na ako sayang napak. Di ginakapak. Awa na ron. Mini mas ko boto karon. Alaad ra oh. Una-una po ng tangke ko. Oh. Sus, ape man ako kalimango. Idot inyo kamot. Bira, bira, bira. Nga po din. Agay! Agay, agay, agay. Agay! Uno! Agay. Asa ba kayo nag... Kariwa ba kanilupi ka manok? Kariwa ba? Ay, nagawa na rin. Katugano na. Ay. Bikusi! Bikusi! Sa utay ba agay? Mga mo magka. Kanay ganahan ako pre mukuot kay babalag batig naong. Unsay imong gikan? Ikaw ba nag-among yang papa ka? Eh, man man ka. Mura pareho mo guto ka sa gimukot. Okay, itchet, itchet. Ha? Yo, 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 Yo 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 yo. Pakyo. May ganitong katag nangaligi yawa gyud. Di. Nga naman na! Paghinay dong! Lan, hurot. Wala dong, hala kaluoy naman. Tingong lagi ako po. Luoy naman. Nanao. Agay! Oh! Gamay gid utok to. Kinsa may kami goto? Ha? Yo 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 yo. Sige, ganda ko kayo. Buangon jud to. Oh, kino kabuangan ri kino to. Tara, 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 tara. Kita kay kundong ganap. Oh, la, la, ko po, la, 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 la. Lagi si Kuta ba? Eh lagi ko gitaguan nam ginako ni ako kamot. Unsay naon sa gulgul? Hindi mo haplas ang lapok. Kasi mapalot ha. Huy! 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 La, la, la. Agay! Nawa ka dito po kagat ay. Huwag mo akong pagalitin ha. Eh. Masama ako magalit. Asig pinuanap. Ay, labo pa ka din na. Kisi ako wagtang. Pagdali. Kisi gagtang, dali. Kisi gagtang. Kisi gagtang, dali. Kisi gagtang, dali. Ah, matay murag na ikasuko eh. Wala, plaga, bigay. Good. Good. Agay, isda, isda. Apa ni mo Ah. Okay. Shot. Ano na? Ano na? Sudah ko kami nagluay mi. Okay. Labing kasaga. Ang kasakit. Ang tusa ang kasakit. Kay lumalabay ra na. Lumalabay rin. Agay ang kasakit. Agay. Nakuha ra ka. Why problema mo mo tang marang buko-buko res kasak. Nanon, dara mo kuha. Tara mong kuha. Yamat. Yamat. Labig nga pa ako. Pero na tayo mga agaw. At kwarto pa kay delikado kayo. Oh, sus magdinanghag ka. Ah. Tanda-tandi ko sa imong amigo. Maoras ako ko ano? Wala pa ako. Okay. Gipaat naman napukadiya nga nanamta ni sa mama. Wala ra tanda sa imong bahay. Matay bre. Naagi na kapungot. Mga agaw! Ato na ning ukban! Kana. Kana may sakto. Inanaan na pagkable mga agaw para dali. Lubos ba man kadiya? Ana ba? Ana. Eh, si Kuan Darab, intiro ti karug ukab na mga uron. Si samok-samok na di kada montir. Mga agaw. Dasa mo kay iso kayo. Mga agaw, magkokisyon ako. Mantika. Sunod na labas kay Kumartin. Oh, ang labas. Sunod ang tunog ang Kumartin. Oh. Mga agaw! Kapabor na puta kay hilakaw among silingan. Awa, basta makalakaw, hasta putot daot. Basta putot sa silid ha. Dali-dali ba kay bisag abtan ba? Ako sa dito. Napit na dagang sod. Eh dai sig yaw-yaw pre kay bisag ma-enter ti karon reglubok. O baka mintik panguha ni. Sunod kay Kumartin ang kasag. Ang kasag ilunod. Sunod kini sa Mex si Kumartin. Sunod bating sarap. Sunod pre tamin. Iso kay. Ha. Iso kay ni sili ko. Haka pre. 3 2 3. Ah. Kumartin tinawi dire. Kay tawag. Karas largo oy. Grabe oy. Ungot. Magang! Okay na sampi na uha. Magan, ato mo tagag soka. Grabe ba? Yawag mo kinilaw pre. Ang mas kuyaw pa lang naon mo. Luto mo lagi na. Wala kayo nga. Kinilaw nga loto. Mga agaw, kung wa pa mo kasuway, aw maglaway. Di makakita kinilaw nga luto guys. Sam. Kating sila na amigo ni boy. Bago ning uso. Apon atog sili kay giluto man ni nila. Ah, buwa. Magkaluto siguro ni sa sili eh. Sa naglubog ako, pila man nakabuok, lubog man. Eh, boy. Uyam kay kay kinilaw. Karon pa ko kitag kinilaw nga luto. Bangag. Bangag. Kay para mawag ta nga langsi. Aw. Inana day na day. Pamo kay tangtang ng langsi imong naong. Yumuha. Di kang palang naong nimo para makupos na. Bangag. Mga agaw. Ah, eating na. Pare sa kamote og saging mga gaon. So, gamol dito man buto karon. Loko na kanya kay kanoro sa kini kada kinilaw nga luto. Luto ko kamutig saging. Upabog ta langsi. Langsi. No. Yeah. Ang maho pa mo lagi ron langsi. Oh, ikaw deron. Kung gi ka day katangtang ana imong langsi. Belum kagum ko web. Dap, tangan oy. Taping oy. Kaya. Nami ba to? Nami kay dapugon. Kasi may storya niyo, Brad. Na ni atong vlog ron. Nya, okay ra. Ah, okay ra? Okay ra. Goods. Okay ra pati rin po siya. Ari ka man ron. Diba, okay na, Brad. Goods ra? Bahala siya. Mga gaon, muni hinuktukin ninyo. Kini kinilawa. Belum cageng na. Sangit gyapon ay. Sino? Tapos kumuti sila. Kagumkum nga gyud. Urot mo gyapon dayo. Dili ko. Dili silbi di mo nakay ning dagan. Sama na mo kilaw lagi. Di ko kuti to kaon. Mag ikay mayroong silian. Kaya mong ibuhat. Tamis kan sili no? So siya pili mo, bro. Ha? Sula. Ang pili ko ran? Oo. Kay bawkak sapot. Ha? May mga mga po nudnod niya. May usap ko na karon na. Ima ka nakinlawa. Nausar ra? Di siya samual samual. Sili ka na eh. Dah. Grabe karga tanan oy. Ah. Yara. Dah bigupan. Mga gaon, lidig na! Wow! Di ka na malidek nga ikaw may ganahan na imong trabaho. Hiwi-hiwi pang naong ning Yo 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 yo, balik balik. Yo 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 yo. Shout out! Og shout out lang ko ni Kuyoka family from Dan Bantayan og ni Jeffrey Kagafe og ni Yen Yen and Paz. Shout out kong Ludovici Bay from Bongbong Trinidad Bohol ug kang Julius Andricoso sa Valencia Bukidnon. Shout out. Shout out ko ni Ferdy Ocariza Bulocon from Imos Cavite o kang Jonas Ponce si Checo Sumalpong. Shout out ko no kang DJ Johnso from Pantar Kalambugan Lanao del Norte. Shout out! Shout out ko ni Inday Rizal Armenion. Shout out og ni Chris Boom. Shout out! Shout out ko ni Benji Bukaya from Davao City Team Single ug shout out ko ni Manaka Pam from Tabunok. Shout out ni Alzin Lavaza og sa Palanga Vines Toledo City. Shout out! Shout out! Og shout out lang ko ni Go Satoru og ni Lord Cedric. Shout out! Shout out kong His Pao from Hilongos Leyte og Mars Puentes from Taytay, Palawan. Shout out! Oh, shout out sa atong mga sharer. Jason Taata Mario, Shout out! Rosimi Impas, Shout out! Jumari Malabar, Shout out! Anthony Lifar, Shout out! Kent Rickson Piscadero. Shout out! Shout out ko na especially ni Coco Martin, Kuya Away. Chrisley Alcalia. Shout out! Anali Patina Mariveles. Shout out! John Ronald Ligera. Shout out! Manongno Juedia. Shout out! Sa wa pa ma shout out diha. Comment lang mo otro. Wow!